Kahintang sa panahon ng latest news. Diyan sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Nagbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning, Sir Ian. Og sa mong mga suwinding paminaw, mao kani atong latest weather update para sa sunod nga 24 oras. Sa pagkakaroon natin duha ka weather system nga nangapekto sa atong nasod. Usa niini ang Intertropical Convergence Zone kini ITCZ nga mao nakaapekto karon dinhi sa Visayas, dito sa Mindanao, dito sa Palawan, Masbate, Catanduanes, Albay ug Sorsogon. Samtang ang Northeast Monsoon ang mao nakaapekto karon sa North Luzon. Gawa sa ning duha ka system wala kita nakita or na monitor nga bagyo or EPA nga nasa sulod ug gawa sa tumpar nga posible makaapekto sa tuwang nasod. Og para sa tuwa kahimtang sa panahon para dinhi sa tibok Visayas sa sunod nga 24 oras kay makasinatita og madag-umon nga kalangitan nga mga pag-ulan ug mga panudong kilat tungod ay ning ITCZ. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa atong kadagatan ang tibok Visayas kay makasinati og hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin nga nagagikan sa amin ang silangan ngadto sa amin ang kasadpan di nabalod sa atong karagatan mulina ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Dinhi sa Sugbo ang dagat mutaob unya alas 9:26 sa buntag ug mula sa kini unya nauna 35 sa hapon. Temperatura dinhi sa Sugbo karong adlaw 25-30 degrees Celsius. Atong sunrise karong alas 5:29 sa buntag. Ug mula ka na itong latest weather update, di kan diri sa Butan sa Pag-asa, kini si Manny Jan Nagbay, may muntag. Salamat Sir Manny, happy weekend sa Pag-asa Mactan. Okay sir, good morning. Inyong debate ang atong weather update kung dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Biyernes Pizza 20 City bulan sa Disyembre tuig 2024. Mao kato si Sir Manny Jan Nagbay ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat sa Pag-asa Mactan ug bayong buntag kanatong tanan. Paminaw sa'yo sa tagumpago.